Hello guys, mangisnak ta guys. Ahuman sa mo ahong pagpanday-panday guys. Gipalitan ko sa akong anak og snack. Snackan ko ninja. Ibe ko tigkatilaw ani. First timer pa porebuyag. Kamera man na tao dire kay among papa Tomas Tagbilaran. Isbirigahi na. Kaya naman ako, kay kagahi ato. Samot atong ipon ato. Pila kilo na pag ng love day? 4 kilo? Lagi tayo baboy, obligasyonis man yun. Ang diag to na may kuwang to Kay kanabang mag-uul kung hindi ang kamuray matog ani dya. Bakod. May daw tong tao sa musod. May maningan ani kay makabantay mamog na ayo din manglat jud mo. Ana ang magabok nga ba nga. Sa pawag lupak. Hindi pag lipak anak nga kaan ka ng bibon. Sa pawag na. Nga na tanaw ang Minta lagi no. Baik wapangan. Ha? Di ka mangit bugnaw? Di pa sudah muna magbangko kasi Ang gumagula, apple. Grabe gubot, oy. Mahusay pa man ni og buot, pero wa nay time. Kay apsa na to sa panahon. Pila kilo de gapoy lang ko anday. Bao, 5 siguro. 5? Ikasan kasan dadyon ko na. Dua. Aba si kuan man si gabigya ko nito. Marlon?
Kuan lagi dali ra mawa ng iyang video. I-timer og kuan day. Day. Us basta day. I-timer ko na day nga pila ka minuto ra tong iya day. Unsa man? Timer sakto ra na. Kani? Kare ba? Unsa timer? Kana ba mo video o kana ra day mo do. Dili ra day. Okay ra. Ay dyan na sa patingog gid kay video ra ba ko aw. Ug mapuhon ni inyong kadlawon guys, itagak ni neighbor pohon. Kay singan aning sugod po tag yayay ani kay naa na po tay baboy. Tulo ka buk baboy guys. Bukod na po ta anis bahog. Manang managat na po siya, mamanday, managat, mamanday. Ako na lang po siyang abag-abagan. Abag-abagan o isa na lang mamaon, mag-arrange o taga. Kay siya lagi, di naman lagi ka panarbaho. Manang wa mameroy mga bisita. Ala. Pero na yung mga bisita guys, dili na ko ka abag-abag ani. Kay ako jubantayan na sila dito og naa na ko yung mga bisita. Kay kung sa ila mga kinahanglan nun na ako dadyon. Mahal na purong paon guys. Tag 150 po yung Caltex. Na mo daghan ros Balenciaga bulinaw guys. Mo na nga bulinaw sa gipamaon gid ron. Niabot na di ka Bert? Patama mo api pagsugod. Usa na lang aping. Di aman wa paluto ah. Bao. Nasa na paluto ah. Ya sama itong isudan. Ano ko tag dila? Agay. Haman. Bao? Nampun. Guys, nagba ko na. Bao kay nakadamo siya tulurong. Tulo ka buo. Ibaligya na da. Hiwa na ato karon matak ang patak. Pagikapoy ko dai. Di ba ipahiwa ba aron imatak. Sila ra palutuan lagi na. Ano taglaw? Oo, Ilang kilo? Tulo? 4, 5. Gamay naman lagi load out power ni. Yan naman. Kare ba? Gamay na? Oo. Pila na day? Kanawa ko na. Di pa na dugay gi. Tangtang. Do tatira. Lagay. 100 na mga ito na. Uli na si Mr. guys. Gikan sa Tagbilaran. Ya, Tagbilaran Balinsod. Dugay pa po niyang lawigon. Kaya magsakay mo sila ng sakyanan. Mato sila Tagbilaran. Kinahanglan mag-service. Makyaw sila guys. Kay kanang di ibaw ang sa orasa mahuman. Ya, og naay pangkarga pa doon dito sa Pikas Paabangan. Mo nang mamakyaw dyan sila mga sakyanan. Kay kung manakay-sakay pa og naay mga karga arang lisura. Ikaduha, og naapoy mga basura dito sa Pikas Paabangan.
ihatod po dito sa labayan nagbasura. Mo na magdamig sakyanan ug moadto. Sa una magwanubang ko sa una sa pikas paabangan karon dili na kay lisod man lagi kung kaming ba nag-asawa maghurot. Wa nay manikay-sikay sa amo ang kaugaling pamuyo. Muna mo sabot ra tingali pod ang manager kay manag amo ang mismong panimalay mabidya-bidyaan na og maghurot ni. Mo na nga og way mangabang didto guys sa pikas paabangan. Muuli jud ko dajon. Kaya aron makapanglaba, makadigamo kay siya po maintenance man pod sa pikas pod abangan. Mo na nga usabot lang pod kay wa nay manglaba, wa nay makadungag. Sa una, estudyante pa ang mga bata, nang graduates naman sila. Ato na lang ako paulion dito sa pikas paabangan. Kay aron di ko maglisod guys. Pagkahapon na, diretso na sila ang mga bata, manguli dito sa amo ang mismong panimalay. So guys, uli naman si Mister, apurado na po, tabok na po Miss Pikas Bay. Hapon na. Kinala alas 6, to na po Miss Pikas Bay. Kay ngit-ngit na. Magpauban po sila si ma'am dito. Yamjo man mi nga ubanan sila. Kay puro man sila babae. Luoy po din taon sila si Ma'am Flor. Uwa po kauban dito sa ilang mismong panimalay. So guys, mara to ako ang video karon o muawahag ko kaninyo guys nga kinsa pa tong wa maka-subscribe or share to comments our video. Palihog lang. Maluoy mo na ho. Tabay ko sa ako ang mga tumo og tinguha. Nining ako ang pang video karon. O ako maingon guys. Mayong Pasko kaniyong tanan o malipayong bag-ong tuig. Bye-bye!